Dire. Dire. Dire ta mag-shooting. Kaya ato ang part 1, kulag views. Mo gamit ta og pang-horror nga balay. Pang-horror nga palibot. Kaya bantay ka? Dagang tagbot, pang-horror siya. Namay balay nga. Di-abandon, pang-horror po na siya. Dili ka do direct. Balik ko sa awang balayan Tagan sa mong balbala Ug ang luyo po na ining balaya, minteryo. Minteryo, bilat. Alisod Saan ka to So, tala na. For the views and subscribers. Tala. Gaunsan mo Upay mga batan nga nakasuludhan ng lugar Nausaman mo. For the views and subscribers man gani. Kalmara mo guys. Uy, berkilo mo. Sapong mo. Sige mo, for the views and subscribers and followers and money monthly. Yeah, we do this for the subscribers. Huy, tindog mo. Magunsa day mo mga boss. One boss. Magawa may horror. Kanina nga horror. Oh. Kana boss. Kana horror. Kana, di ba no? No? Pwede na ka bang artista boss? Karang luong na. Pang horror. Ha? Artista? Aw. Paday na mo rin balay nako. Sige boss, salamat kayo. Ayos. Ayos kayo. Salamat kayo boss, sige. For the views and subscription and money and the views. Money. Deduction. Money. Views of money, income. Money. Views. Dili ta magkimo og video. Dili ta magkimo og video. Kahalok ba ng balaya, direct? Muna siya. Dapat yung hardlock mo kay horror kung kamon. Pasensya na kay mo kay wala ko kapon limpyaw. Kay hindi na gugubay nung tuba. Tuba dua ka bol puti. Pero pwede naman mag-videoan Okay, sige boss. Magsugod na me. Pero pwede na ka mo-appeal na mo as extra. Diba? Oh, okay ra. Extra. Okay ra. Unsa man nagyulat niya? Pagsugod mo. Ganahan mo daan na ko? Sige, magsugod na ta. Sugod na ta kay mudalag siya. Sige. Rolling na tol. Dito ka artista. Dito ka. Sige. Rolling. Direct. Kinangan dyan ako itagklapir Pati nalisod dyan Ito sa Clapper re. Pwede rin sa lagong balaan na dire. Di nga pwede. Sige, clapper. Klapir ba? Klapir lang Direk, I resign. Hindi na ko direk. Kanina rin hindi mo ka na mukha. Direk. Wala na sa clapper. Okay na to. Action ta dito. Action. Bante. Yeah. Zoom in. Atas gawai. Kisah yung singgit niyo Kisah ulit ang singgit. Ako. Ikaw na ito, inunukat. Aha. Oh, sige, okay na to. Ano ta? Mo to siya take 1. Mo take 2 na ta. Ha, ang dati ito. Nabuwang na. Narato na magaling ko nung take 1. Mag-take 2 na po. Nausaraw na naman Pinamagwan na.
Kisan cellphone ngiring. Wala dili ko ah. Dili. Wala pala ko. Wala ko. Mo to. Sa mo dili ako ako kailo. Wala ko. Wala ko cellphone kay hindi na ko gabi akong gibuak. Kisa cellphone. Mo ko ba? Kaya mo ah. Di mo wala. Oy, dilito ko ah. Wala ko cellphone. Di mangani ko kabalo mo gamit og calculator. Matay, asang ilan mong gihapon ta? Bisan og di ta kabalo mo gamit og calculator. Hello? Direk, ako dito si Dario nga gak niyong balbal. Wow ka anak kay nangita po ko atong ulo sa ambulad. Mao ba? Kinsa day na eh. Mo lagi na eh. Agan sumong balbal anay. Bal. Boss, ikaw na boss? Katawa naman. Madawat yun. Soro. Iyo pa kung kakoy ka. Kay. Dari ka na lindo ko baliw. Hindi ko tinado. Ano ka naman yung tawarin? Bukto. Ngadok ng abatan sa bubukto ng gayaw yan to. Sige. Pagdali na mo. 2 minutes sa na. Sa'yo pa din. Sa nito. Gusto ka mati? Nawala si Alvin mo na. Anong, wa mangani ko cellphone, yung mga ko kabalo mo gamit calculator. Upload. Ngaya kung buto kanina. Hey ka na. Ako na po siyang ilan ninyo. Ano mo ko cellphone kato? Wala ko cellphone. Di ko kabalo mo gamit calculator. Wala ko cellphone. Wala ka naman mga